Salamat kay sa Ginoo nga sa grasya niya pinagis panabang sa mga birhen, mga santos, mga anghel sa langit. Kauban na to karon si Bradshaw Fernandez. O ato siyang mahinabi kabahin ni ining giingon ni St. Thomas Aquinas. Ni-argue mo siya nga that God permits suffering so virtues may be exercised and perfected. Bradshaw, unsa may imong gikapaambit ni ining kabahin sa kalisdanan o kabalaan? Alang ka na to nga mga dagko na dili way labot sa gagmayng bata. Ang kalisdanan, kamapobsanon, pagkamatinumanon sa sugo sa Dios mao'y atong lintunganay nga tamdanan sa pagkabalaan. O gikinahanglan ba nato ang pagkabalaan? Sa 1 Pedro 1:16 mingon si San Pedro, o kini ang gikutlo ang pulong ni Jesus. Si Jesus mingon, maingon nga ako balaan, kamo usab magbalaan. Unya, mangutana ta kung saon pagkabalaan? Usa sa mga dako kayong katungdanan nato ang mahimutang balaan, maong paglikay sa sala. O kuno na tayo sala, ato naghunungon pagpakasala. Na sa Ezekiel 18 versikulo 27. Mingon ang Dios, ngaron ka makaangkon o makasiguro sa imong pagkabalaan o kaluwasan, una, hunong pagpakasala. Mao na'y timaan sa tinuod nga paghinulsol, hunong pagpakasala. Ikaduha, mao gyud ang importante, pagtuman sa mga sugo sa Dios. Ug ato nang mabasa San Mateo 19:17. Namingon si Jesus niya itong datong ulitaw nga nangandoy nga siya makaadto gyud sa kalipay sa langit. Si Jesus mingon dong, kung gusto ka makaadto sa langit, tumana mga sugo sa Dios. Ayaw kalimti, tumana ang sugo sa Dios. Kay way tao nga makasud sa langit, bisan na ay jutay niyang paglapas. Pinadayag 21:29, walay makasulod sa langit bisan doon na pa'y gamay rang habilin nga sa tanang sa dako o gamay ato yung iwakli ug atong hinulsulan. Sa 1 Tesalonica 4:3, pagbalaan kamo, magbalaan kamo, paglikay sa mga mahugaw, kalawayan ug pakikilawas sa mga tao nga wala mabugkos sa kaminyoon kun kasal. Ug ang sunod nga mahinungdanon na sa 1 Timoteo 4:13-16. Morning, the active man to become a holy man. Ningon si San Pablo, morning kabubuton sa Dios. Magtuon ta sa balaang kasulatan, pulong sa Dios. Og puy-an nato, ikinabuhi nato ang mga pulong sa Dios og ipaambit nato sa uban. Sa ingon niana, mabalaan ka, maluwas ka, hasta kadtong tao nga nagpamati kanimo. Mosa kining motapos kita sa pag-ingon, walay tao nga makaadto sa gingharian sa langit nga magpasiuna sa pagtagamtam sa kalisod o kalisdanan, dili kahupayan o kalipayan. Kung magsigit ang kalipay, malayo ta sa gingharian sa langit, labi na sa kalipay nga masaladnon. Musa, balikon ako, gusto tang tanan malangit. Maunay tinguha ni Jesus, 1 Timoteo 2:4. Ako nag-ingon nga dili ko buot nga dunay usa ka kalag nga maimpirno. Apan buot ako nga tanan maluwas ug may balo sa kamatuoran. Ang kamatuoran gipahibaw na nga kinahanglan mo pildi ta siyawa, dili kay dag-on ta siyawa. San Mateo 26:41. Si Jesus mingon, matod pa niya, pagampo kanunay pagampo, magampo kanunay, aron ikaw mananaog sa panulay. Sa ato pagdili kita mampo, perdido kita.
magpildi ta si Yawa. Sumari, unsaon pag-adto sa haging harian sa langit ug pagkabalaan? Una, biyaan nato ang tanan nato mga sala. Ikaduha, magtuman ta kanunay sa sugo sa Dios. Katulo, katapusan, ayaw kalimot, pag-ampo kanunay. Kanunay pag-ampo. Kay kining tulo na atong gisgutan. Paghinulsol, pagtuman sa sugo, o pag-ampo kanunay, mauning mo aga ka nato ngadto sa kamot sa Dios. O diya sa kamot sa Dios, iya tang ipasulbong ngadto sa trono sa Dios Amahan. Kay naghimo ta sa kalisdanan, kasakit o labaw tanan ang pagtuman sa sugo sa Dios. Salamat kini si Brad Sok Fernandez og mo greeting ko sa atong amigo nga mao si Bel Ordinisa og ni Brad Ray Bascones ang atong maabtik o mapubisanon nga ting tagay sa kalanon sa kinabuhi o binos kaluwasan ang Eucharistia lawas ni Kristo. Amen. Kini ato ang record blood soak tiniminis unya ato ning tiwason unya naa siya ako ang mga pagtuki-tuki blood soak nga kini diayng kasakit haron ta mabalaan. Nakabasa man ko sa kinabuhi ni Blessed Alexandrina Maria da Costa. Kini siya blood soak nabirdini ni siya 3 ka tuig unya ang niyang gikaon Eucharistia raman nya di man ni ma-explain sa science unsa may kay kuan sa Ginoo ni Brasok ipasabot nga nilahutay man sa 3 ka tuig nga ang iyahang gikaon mao ra man ang hostia sa Ginoo unsa may ipaambit ni Brasok. Ang tubag ni ana mao nga ningon si Jesus, ako ang kinabuhi. Ako ang tinubdan sa tubig sa kinabuhi. O sa Eucharistia na San Juan 6, 24-26, mingon si Jesus, humani akong sagrahi ang tinapay. Kini mao nga akong lawas. Amukaon ini ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako. Ug kanang tawhana dunay kinabuhing walay katapusan. Mao na nitabo niya atong gisgutan ni Brad Ray Bascones so sa ka babae nga pila ka tuig ang gayon napug tulo 13 ka tuig Ang kinaon niya hostia sa gyud taon. hostia ra lawas ra ni Kristo sa sakramento sa Eucharistia iyang gikalawat kada adlaw. Walay lain nga nakasustenir niya. Mamatay man ta di ta mukaon di ta mo inom og tubig, labi dugay mga 4 ka adlaw patay ta. Pero ang iya napug tulo ka tuig Eucharistia ra way laing kalanon way tubig pero siya buhi kanunay. Aron pagpahinumdom sa saad sa Ginoo nga matuman nga ako mopuyo kaninyo kung ikaw magakalawat kanako ug ako nga naa kaninyo magahatag kaninyo kaligunan sa kinabuhi sa lawas ug labaw tanan kaluwasan sa kalang. Mao na atong tubag sungutan. Si San Padre Pio Brasok usa to kabuutan nga Franciscan friar. Unya ang science ingon man nga kinahanglan gyud ta mukaon og kalanon nga yutan-on para ta mabuhi. Pero siya Brasok ang iyang kalanon pareha rin idaghanon sa kalanos bata unya gilahutay man sa 80 kapin. Unsa man kay explain ni mga Brasok sa nangutang gracias Ginoo. Ang grasya sa Ginoo kalanon panalangin na mulungtad ta sa kinabuhi at taas nga kinabuhi nasa balaang pong sa Diyos sa Proverbio Salmo 7:37 nga mo sa katao nga magpuyo sa buutan nga kinabuhi labi na sa paglimos sa makabos kanang tawhana adunay kalipay kanang tawhana makabaton og taas nga kinabuhi kanang tawhana makabaton og kalinaw usa may natagon ta sa uban unya maghimot ang pagpanton sa atong mga bisyo mga kasalanan o kanang pagpuasa kanang pagpugong sa pagkaon og mga mahalon usa na sa usa ka sakripisyo kung kasakit nga bugtian sa Ginoo sa langit. Daghang kay salamat Brasok og ato adayong i-greet atong mga subscribers nga kaloy sa Dios niabot na sila 31,000 kapin sa tibuok kalibutan. Daghang salamat.